Walay paglakaw nato kung dili masuko. Walay pag-vlog nato kung dili masuko. Walay pag-istorya nato kung dili masuko. Naon sa man ka? Kanunay magkakasuko. Ha? Karon paingon mi diri sa flower shop kay mangutana mi diri kung maghimo ba sila og bouquet. Nya kay kaslo naman siya sunod semana. So mag-inquire mi ani og bouquet. Kung maghimo ba sila og bouquet, ha? Mga kabila, ako man lang sa patay na gina. Asa patay? Himo sila ha? Ha? Ahimo kuno dani lang. Oh. Ayo. Ayo ka. Ako sa ko dani. Sige. Ayo ha. Ayo ha iba. Ayo. Ayo ha lang. Sige. Ayo ha ba? Wala kandila man na anang. Kuy iba. Ali sa iba. Kandila. Nya. Patay. Ha? Oo, patay. Bulak. Ato di kag bulak di sa patay ngo pagani nakaadto ni dito sa sementeryo. Ano na yung pili na? Magpili na siya sa design. Oh. La sosyalan dai kay kag buki di ay iba. Ay na, social ka sa mga kabiran. Gamay. Hi. Di ami diri kang madam sa ilahang flower shop ani maghimo di ay sa sila og buki. Nya naamoy design da mapilian kung oh, sige, magpili mi. Tagpila man siya. May 300, 500. Ano sana po yung lower 300? Ano ang lower? Uy, nangandoy kag 1,000? Wala. Ha? Wala. Lower. Lower. Ana pa lower sa 300. Oh, Sige ato tan-aw kananan lower na lang muna tag 50 taon ha. Wala man ito siguro. Before siguro sa 19 mo balik mi gabi. Or 18 sa kuno. Oh, kay para diretso na din pagka 19 kay basin og dugay pa ka mag-abli dani no pagka 19 no. Asayo ka mag-abli dani. Sige. Sige mao na to dam. Duha ka buti dam. Puti ang color. Oh, puti. Oh, ikaw na bahala dam ha. Oh, sige. Salamat kaayo. Nya karon ha? Ha? Ikaw pa daw na. Nagimuon na ba kanya? Lisod po dili niya himuon nga nag-order naman ta. Daw man kay daon. Ha? Ito lagi dito kay padaon mi daan. Ako na gud bahala dana. Nya karon paingon nami magpangas. Ika ta sa to managkot. Ha? Ika ta sa man kay managkot. Nya asam ta? Ha? Managkot ka pa. Wala ka di alam magkwanta Sige. puros di mayo. Karon adlaw na okay na ang buki ni Iba. Dili kabalakan kay naa na siya buki. Nya mo gi-order nga buki dadto tag 1,000. Ando di to ah. Ha? Tuwa na kabidyo di akam kay to ando di to. Tabuk. Hi me. Tanaw ko kasi yung vlog kahapon. Nagtanaw ka sa mga kabuang. Nagbukbang na mo? Wala pa. Aw man na. Wala makita. Aw karon, gi-upload na ko karon. Oh. Ano kita na ako kahapon? Lechon manok. Namalit pamagmanok. Oh. Sige lagi may katawa na. Di ara siya. Oh. Naaba kuno mo'y gaon dani. Wala. Kuan. Anong taman sa tuhod? Tama sa tuhod kuno Iba. Ay, taman sa tuhod. Taman sa kitin. Tama sa giti. Pila si nana sir. Hala. Nangandoy sa kanya. Suot nga na. Dili naman kakuan. Dalaga. Ako na ni. Hala! Thank you so much! Hala! Pagpa mo Libre ko na. isa-isa. Hala! Di na mo maningala ni guys. Yung mga uwagan diyan di sila. Tak. Hi guys. Ha? Mga uwagan. Saan man diyan? Wala na mga uwagan nga. Hi vlog. Dala mong silid. Hala, thank you so Bukla, much. The sponsor. Here sa Balingwan. Uy, dagan kay kuan diri guys, mga ukay-ukay, na bags, na shoes, na jacket, na bedsheet. Tanan naada ni sa ilaha diri sa Balingwan. Kilid ra ni sila sa Palawan Pawn Shop at bang rapod sila sa Petron. Nya karon na ay gihatag nga dress. Kapadam. Oh. Ayaw pa panlilog kay kana na imo kay siksi kaayo oh.
Wala dunya kaayo. Blizzard lang nang kablisiran. Blizzard. So, eh. pagtagsa mo ito. Ano mag-uban dito manguhaguan. Ay manguha matag pinuon. Mag-iyanit ta. Ano namili pag. Uy, kana na siya kasi. Kudak ko ano ni mga sing. Ay mga sing-sing ko. Oh, magtagsa mo tulo. Iyo na po. Pag iasuot para Kilutan. Hello, thank you so much. Si Mami, kanunay ni siya magtan-awan sa akong mga vlogs. tagsa mo anong to pagpandinil lang sa mo aning tagkuan na tag 9 ang isa. Kuanto 20. Kanunay siya magtan-awan sa vlog. Unya, nag-iyo siya nga kanusa pa ba mo nagmukbang? Ang akong upload karon sa Mayamiya katong naglitsyon manok mi. Nya, wa pa niya nakita. Wa pa ni mo nakita. Sige lang ini katawa sa iyong tulong ha. Oh, mani sila. Kani sila mga buring mani sila mi. Kaya kada buring yun. Ha? Dili pa man. Oo. Hapit nagsugod. Ala, thank you so much. So, kamo na lang mag-dismantle lang kita asta. Oh. Ano ba buring? Ay, di man utong taalit ti katong ito sa. Oh, nya. Karon, uy pasalamat sa mo. Uy. Salamat kayo. Tag-isa lang sa kay. Oh, Sa oh, man na. krisis pa Minus man panahon. ang gobyerno karon. Oh, nagbagyo biya dito sa kuan. Wala mo nag-discount ani ni. Wala pa kay pero coming akong buy one take one mga one na lang one. Tanan nga item. Mami, pila ni Mami? Items. Hala, all items mag-buy one take one sila guys. Abangan ninyo guys. Mga bags kana diha. Thank you so Okay, much. next time na po. Next time na po magpabudol na po ko Bye-bye dami. next time. Yes, thank you so much. Imo naman naging paghagbong. Aboy. Ari nami. Salamat so much. Hello. Thank you guys. Oh, naami mga Dapat kuan. suoton bini naman mga tanaw ni Mami. Ha? Dapat suoton bini katanaw na ni Mami. Mo gani. Ano yung mga black? Gusto ni black. Abangan ninyo guys ang pagsuot na mo dani ha. Ang mga tulo. Itom. Oh, ang pasabot dani mga buring. Ciao. Timburing na timburing. Ala, hapon na. Nya, asa Nya asa man ta paingon. Dala kay hado kay bukid sa sakyan. Talisayan. Sulod Aw, tayo sayan ma'am. sa plaza. Magpasinsiyo sa ko. Okay, okay. Ha? Okay. Diyan namin sa Talisayan, tapos walay sinsiyo si Kuya Driver. Magpasinsiyo sa mi. Wala na kayong panada, Ari. Wali. Ah, sige. Takoyaki. Magtakoyaki na lang ta, kay wala may empanada si Madam Dami. Kaysa paihatag sana ako sa kuan. Driver, kay nagulat ang driver ato. Nya, balik ako dadto karon. Pero mandagkot sa amin dito dahil sa simbahan. Ya, di ara ya. Takoyaki. Ang takoyaki dili ha sala madam tag 12,100. So di balik isa ka dosina 100. Okay ra mo? Ala dili ka okay ba? Aw. Lahi ko di ka dyan. Di, malipayon ba ni siya kay ngano naana siya ay bukil para sa iyahang kasal. Ikaw mag-order po ka? Ha? Oh, liro na di ba kasal? Kinugitan na siya kaslon, madam. Kapila na ni siya nakasal lang. Kaduha na ka nakasal? Dapat tayo may banate. Oo. Wala. Oh, balo man siya, balo nga patay. Balo nga patay. Ate, balo nga. Balo eh. Alo. Di ba ka to si kuan ba ay balo nga patay nito. Patay gani ka balo. Mabukarin. Napili balong kapatay? Napay balo nga buhi. Bukan balo nga buhi da kami da. Oh. Balo nga buhi. Balo nga buhi. Oh, ikaw nagpabukid si Mario? Oh, ta ito sa payag namo. Ah, gwapo tayo payag da.
Payag-payag. Empanada unta no. Oh, nagsakit akong pinadi. Ah, wala kahimo. Oh. Sayang. Salamat, madam. Tulo ka kandila. Karang tag-5 ni tag-2. Tag-5 tanan. Sige. Tulo ka kuan kandila nga tag-5. Daw nay lighter. Oh, lighter pud isa. Dara, darling. Ha? Birthday nila dani duha. Masabay sa kanila birthday na. Ha? Masabay sa kanila birthday? Oh. Yang i-celebrate kay ngano kaslo naman siya. Happy birthday. Yeah. Happy birthday, Bod. Yeah, sila do. Ha? Sila do birthday. Gwapa sila na. Ikaw ang pinagpapa. Bito, salamat. Ari nami. Naanami kandila. Diretso nami dato sa simbahan. Para mandagkot. Uy, nindot na dato lang kay ngano naa may kuan o. Christmas lights. Tagsa taong lang. Kuan na imo ha. Wala tagdus da nga kandila da. Panday ko. Sa birthday. Birthday na sa cake. Nang hindi ka iba birthday mo? Cake ko. Nang hindi ka nga birthday mo? Wala na birthday naman siya. Ha? Wala na sa birthday. Uy, pwede pa man siguro ta dato magsulod agi o. Ali dani, abli pa man. Ali, abli pa man. Dani ta agi. Ha? Pwede pa. Aw dili sirado di ay. Dato ra gyud ta agi pikas. Ha? Oh, nana siya lights. Giuna nila ang kuan Christmas na. Ha? May pertahan? Pagtarong diha di man gud ta makasulod diha da. Dili lagi lang. Dili gilak lagi. Gilak. Agtuman gini siya lahi man gunaa. Bultahan naman na siya para dini o. Ha? Dili ra lagi. Na yun si sir o nga dili ra. Oh, dili na na diha. Basig mapaul nung ta diha na. Lagi. Patuo lagi. Ali na. Asa rice cooker? Ha? Dahil na sa picture sa gawas, ito na tulong nakalimutan ako. Ang sa? Ang gawas matapos ako. Yan, sa likod, sa likod. Nahuman na may uguan, pandagkot. Uy, ayaw mo lingkod na kay naay kwan o. Oh, basig ma tugsok na inyong tipot anak. Ang sa? Rice cooker daw. Sati di akong asa gibutang ang rice cooker. Aw Ginoo ko. Nasa sa picture sa likod. Pagka mga bright bagidani sa akong mga kauban di ay. Mga valedictorian, salutatorian. Ang likod, ito ko. Dana ipatunga. Dani may magkaon. Ya nindot ang palibot ari. Si ate lang. Simbahan sa Talisayan, Misamis, Oriental. Nagsugod na sila pag-decorate sa Christmas decor adto. Datong mga niagi, nag-uban biya sila ni kuan din sila ni budog mga anak ni maribintanan. Amo? Kabitan mga pag-umangkontanan. Dili. Nga mga unta karon og kasi tawag gani.
Takoyaki. Ha? Takoyaki. Ay, bright. Sige na. Sige na lang. Ato na ta, gabi na ba? Ano ko sa Mangaon. Ano mo kutsara isa? Wala dyan. Wala duha ra gibutang. Wow. Agoy, duha ra gibutang. Mangaon ta, guys. Lami no? Lami siya. Ay, kuan man. Giinit man gud ni ah. Isulod na. Ha? Isulod na. Sis? Ang sulod ani. Ano ba na sulod? Bang. Utan. Lami ba? Ngaon. Ano ah? Kaon ta guys. Dati? 12 ka ba? 100. Ha? 12. Tag-upat-upat gud tada. Ay 12 man ka ba? Katulong na ako na. Katulong. Ha? Susumpaon. Ako ikaduha. Tulong na imo. Ano na ako? Ha? Ano na ako? Katulong na na. Nakatulog ni. Oh. Katulong. Gani ha. Kaya lang nang kapat. Kada pa kayo nakuha. Hindi, kaduha pa kung iyan lang. Ay iba. Kada ba ako? Ay katulong na katulong. Buro ang tulong na bilhin oh. Ang iba wala na, upat na. Katulong pa. Natulo naman lang na ah. Tulog ka na imo, tulog po diyan. Napatay ito isa-isa na. Yeah, papasi. Kaong. Wala ako. Manay mo ha, upat na. Wala pa. Nga. Dapat ako dili imo ko ako. Kaliura mo guna kada ko ada. Asa ba gusto nimo? Kaya may kono. Ha? Unsa na ah? Ito ba murag kuan? Murag Sagbot. Miste. ngaon. Kaon tag. Unsa ni alang? Ako yakin. Takoyaki. May isa dani. Dapat niyo. Dapat niya. Ato na ta. Para mga dala. Ano sulupin na? Uy, ato ron di suoton di. Di para makita na to dani unsa ka. Ayaw di pa dito betul man ugma ka dili man pwede ka gato. Mo si kuan ka dito pa na sa kuan butong-butong. Ha? Kanang walay sapaw-sapaw gidaw. Ya makitaan. Kanang true gid nga tinuod mo At sulayan gani nato pagsuot dani da kung unsay porma da. Di man isulihan kay kasama tingin ba siya nga kuan na makitaan na niya wala na siya dapat di pa man abangan nga usa tong baton ana dito. Para makita niya kung insakto ba sa ato or dili. Then sa sulod na Alangan. pod, video na pod. Ang sige na, isuot na lang. Kaya isuot na ko ning ako kung say porma. Nila abangan si. Ayaw na lagi pag kwan niya. Kaya gihatag biya ni asa tuwa da. Oh. Sosyalan ka ay. Ay daghan ng mga black lady. Ala unsa man ni ah? Kami ah. Napikas lagi ni. Ha? Napikas oh. Ikuan na siya murag batra ba? Murag di kada ika ating murag batra. Batra ibuti kanang ipasapaw. Dani mo ba kay para makita. Original ni siya. Guys, ika ni sa kuan. Yuki. Digi ka ni sa Ala kwan. unsa man ako ada ing spaghetti man ni? Ay oo. Iana sa imong buhok unsa sa naa way atiman sa buhok. Tara guys. Lo, nindot imong iba. Nindot. Be. I-plaster na to ang camera diri di. Nanindot ako lang. Oh, nindot bitaw. Nindot no. Para klaro kaayo. Le. Ano? Ang ako. Napikas ang ako. Naman na Ay, iya unsa man ah? Murag batra ba? Naman lagi ko ang tuksok. Gani imo na ihikot unya kung pagkuan na. Ano sa kuda sa kanila? Nagawa ako tiyan.
Uy, tanawaran nilang lang ako lang. Ay, iba di. Ano ba niyo anak? Nanindot siya tipag speakers tipag. Pwede ra ka magkuan ani tipag katulog ana pag may bisita Pagkatulog. ka. Katulog sa iyong mata. Okay? Asa ba niya? Sulod diri gani no. Asa? Ah, Tapos tagbo din siya. dato-dato di style niya ko ada. Dinada lang. Saka Lo nindot siyo. la ngayon kay kuti oh. Ito. Awati. Uy. Hala ginuo ko nindot ka. Hala tanawa ka. Lo nindot siya oh, tanawang ubos. Hala nindot siya ang ubos design. Di ba? Tawa. Hala atat anak ho. Hala, Nabungga ka day. bongga bayot. Ang likod. Ayun, sana pag-ikot na lang. Ayun, pag-ikot. Ayun, pag-ikot. Sige, ikot kay agpason siya ta. Sige. Asa yun? Unsa ba sa namutihan, uy? Burus ka? Number 1, iba makagaba. Candidate number 2, ikaw. Asa ikaw? Kabuang manisi. Sige na. Ha? Dito Dani Agi, sir. Dato kilid. Sige na, candidate number 2. Uy, mo kabalot eh. Sige na. Rampa rago ka, sige lakaw. Ikinto. Kana siya, muna siyang mandambilay sa lubi. Ano sa kuha? Ay pagwilain mo. Mandambilay sa lubi sa ilan ni Anhing Pedro. Candidate number 3, si Miss Aswang. Aswang. Ako na sa pikas te. 1, 2, 3, go. Og sa dihang nahuman na ang among kabuang. Uy, iana na imong buhok kanunay ibaw. Ipareha sa kang langlang ba? Kahulog ka ni ang kuan bukos. Ay, posible kahulog ang bugkos. Kay mura kag kuan. Oy bukos kay kuan. Naganit siya bugkos oh. Kahulog ka ni. Iana kanunay imong buhok sa kang langlang para limpyo tan-awon kay ang dagway. Dili awas sa imong ba nga mura kag wakwak nga kaluparon. Sige. Imura ba kuan kanina nang dakunti na iya ba kuan kanina. Pare sa ako ba? O di ba sa ato lang da o. Miss Balbal. O inga na kanunay o di ba? Pagana ka nagaka. Gwapa kayo ta, tulo. Sakay na make tricycle paingon sa Balingwan. Okay ra mo? Yes, okay na kayo. Ha? Okay na? Ala, asa sa ila lang. Karan? Oh. Ay mo lang. Ay mo ako sa mga. Salamat. Nya si Iba,
Pira ka? Nag-inom mi sa drinks kay dito sa Talisayan wa man mi nag-inom sa drinks adto. Nahuman na mi og inom sa drinks, paingon na mi sa bukid kay gabi na sad. Nya ang salina lang asa man. Kada ko salina dito na naaha. Kay ato nang suoton pag kuan. Dungan magatulog pag suotan na. Unsa man? Uli na ta. Ang kuan lang diha na ha, salina ha. Sige kay paangas na mi guys sa bukid, ha? O diretso na ta pangas kay gabi na. Ha? Dili na ta kapit. Diretso na ta. Dapat ka maghapit. Kuya, anak ko, may unang paghapit ha. Wa na maka mo'y hapitan. Sige, diretso na ta. Kay gabi na. Pangas na mi guys. Og daghan kaayong salamat sa inyong tanan. Og diri rami taman. I love you so much guys. Bye. Watching more. Watching more.